Mga kabusyong, ato karon kuanon ang request sa ato nga followers kung unsay tambal sa Almoranas. Ako tuod si Busyong, ang inyong natural nga kauban sa maayong panglawas. Mao ni ang tambal sa Almoranas nga herbal. Kana bitawng puso sa saging, magkuha ka na imong tagtaron mao sa kabaso. Magkuha pug kag bayabas na pulo ngadto sa 15 ka buok. Imong ibutang sa kasirola. Siyempre imo nang hugasan og maayo. Imong butangan og iskalitro nga tubig. Pabukalo na nimo sulod sa 10 ngadto sa 15 minutos. Kanang mainit-init siya, imo nang imno no. 3 times adi ang pag-inom ani, pero tagtunga da sa baso. Kung kanang imong Almoranas naa sa gawas, pwede pud nimo nga kanang hinungaw kanang init-init imong lingkuran sa balde, no? Sulod ngadto sa 10 minutos para nga mo-relieve ang iya nga kanang kasakit. Ang imong kanon, likayan nimo ang mga karne kay mapugos ang imong rectum, makuan ang imong Almoranas. Ang imong mga kanon rich in fiber. Kanang banana blossom pwede na nimo gat-an, mao imong kaonon, no? Tapos carrots, mga alugbati, mga green leafy vegetables, prutas, unya likayan nimo ang pagpugong sa imo nga kanang kalibangon ka. Kay kana siya nga mga pagkaon makapahumok sa kanang imo nga hugaw. Og mao nay imo nga timan-an. Pwede pod mo kuha kag aloe vera, imong kiskison ang gel ipahid nimo kay makapawala pod na sa hapdos. Aduna pay uban kanang dahon sa kamyas o sambag. Imo pod na siyang ihalo sa bayabas. Pwede na nimong ihugas, no? Pwede pod siyang imnon tag tunga lang sa baso. Ug nang hinaot ko nga kini nga video makatabang nimo. Kung herbal ang hanap mo, herbal ang makukuha mo kay Busyong para sa maayong panglawas. So daghan salamat.